Guys, balik na po mi dres Claveria. Naglaag mi dres mama. Apil na mi sa road widening bro. Pero road widening. Supuhon, mawala na di agamay. Stop over. Ay, lumis pa rin no? Parin. Narang ring nga pa na. Okay na, isa akin ay. Anong ring nga pang NBA ah? NBA. Basta. Saan ka? Uli ka? Guwapa ba ni Ikay, uy? Mana kag-eskwela kay? Bago pa ka nakauli. Tapang NBA nang ringo. Waso. Ale. Laagi ako no. Dili na ba ang balay nila tapos sa una nag-abang sila dito. Dili mo nagpuyo sa una. Dili sila puyo sa una nag-abang na sila. Dara na mo parin rin. Daan na mo presyo na to. Kada nakaayo. Kana? Mo ni mong kuan. Gastop la Germania. La Germania. La Germania 2023. La Germania dito. 2023 nga version no. Wala pa ikuan. Kada kayo. Wala pa tubig. May dagang kahoy di sayangan man sad ko. Honor. Ano kahoy niya? Ulan? No. Sado kayo. Unsa gani kamuti tops ba? Kamuti tops. Wow. Naitalong. Talong. Bati. Lagi. Halong lagi. So good na sa jagdag guys. Sige saan si Isaac. Gani sa una ni. Parin. Gani ta di ba? Pwede man rin yan? Ay, okay. Maguba na. Hindi ko na. Isaac! Aperbe. Ayaw, Uy! Pero ba? Bago ni nga member guys sa Laagan. Bago nga member sa Laagan. No? Palitan ko ni Tito. Laag. Kaninang nga-email on stuffed toys. Pangatag stuff. Sige ka. Sige. Ano? Stay. Man ka. Ano ni sa Isaac guys, mo ni siyang new member. New member sa Maglaagot. Up. Pinakabata. Pila ni edad ni Isaac? 2 years old ah. Parehas lang ninik. Stay. Nga. Makatok na siya? Magtok na ka? Maka-storyan. Maka-istorya na siya? Riyak tawag sa ako kayo. Hey. Aper be? Aper. Lagi matagat ka. Yung tawag sa ako. Sa una kayo. Mama. Uy. Babay. Yung babay. Baka ko naman siya. Master na kimulaan na bata. Sa una kayo. Hindi ko naman ano. Ito, dumayra ka. Trabaho na. Ang tanong guys. Beans. Bilang ta kumpiyansa diri kinarabay halas diri. Kita. Pero ambot di siya ni beans. Multi tops. Tara.
Sonic? Tapos kay Amy. Si Sonic? Sabi niya may mascara. Aman. Na wala na. Yan, wala man. Baru to sa birthday tayo. Ano? Ito sa birthday na kanyo. Nagisuot para magkuan ka. Para magmaskara ka. Ay, nawala naman to. Ano wala, no? Ha? Abe? Katong, Ah, si Sonic man eh. Tapos Katito, Katito. Sonic, Katito. Sonic man, Katito. Tapos kay Aaron, kay Classic Sonic, iyang gihatag-hatag sa talakag. Iyang gidala sa talakag, iyang gidilin. Anday, dili. Day kasi kuan, Barbie. Dili. Dili ka ganun ng Barbie. Sonic, try mo ah. Dili. Kung sige, sa tanong Sonic lagi na. Sonic na tong paspas kay Mudagan. Paspas din kay Kamudagan. Kwan kini kay galupad siya sa lago. Kini yang kwano helicopter. Si Amy Ah, kay kana. Nara siya dako nga martilyo. Mas din pa din kayo. Pero sinapol. Tara din na nila sa Shadow. O patapos sa Si Nakos kay kusgan kaayog. Dako kay nga bato. Mao yung power. Kwan, ang kuntsay ni Sonic 1 to si Nakos. Sonic 2 din kay. Sonic 2 din kay. Kuan, lamigo na rin sila. Kung Sonic 3 kay, nana din si Amy. Ito, Sonic 3. Awang pana mo. Hawak ikay, hawak ik. Ayaw. Pang NBA oh. Pang NBA nga rin. Hawak. Wow. Ah, pang NBA oh. Ayaw ika. Oh, shot. Hawak. Ah. Tulda, dili pa tulda. Eh. Ah. Ano siya guys, pang NBA nga rin. Ayaw ika. Ga. Okay. Ah, yan baby. Ah guys, so pang NBA na nga ring oh. Nakashoot. Wow. Eh si Ikay. Hindi ko kabalik na. It's a. Bang. Sige si parin rin. Ah, ugaw ging kwan. Sige. Ba. Ala. La. Di kaabot si parin rin. Grabe na yung ring dre guys, okay oh. Orig na oh, orig. From the NBA. It's a. Ah. Sakay, ah ba. Allah. Di ka kabot kay? It's a. It's a kay. Ah. Ikay. Ba. Kamera. Sige na Mera. It's a. It's a gani. It's a. Wow. Pasi Ikay okay. Makaabot sa ring si Ikay. Maigo niya ang ring. Oh, gagmay kay nga. Nay dako, gamay, naput to pinakagamay oh. Kang kinsa na? Tyler. Ha? Tyler. Ah, ka Tyler. Ang Tyler ba? Si Tyler ba? Sige, parang Ben, itsa. Be, itsa daw na Ben, kanang dako be. Kala ba kay? Try daw kay. Wow, bang. Nangaputol lang ko ano, nangaputol ng mga tanong. Ge, itsa. Dribble. Ge, itsa. Kabot ka? Dili ko sa kapag Ano? Kanang kusog kaya ba? Kusog nga itsa.
kaya para mabot nimo. Ha? Ilang kumamba. Inay ka mambak? Oh, tana si Ikay oh. Oh, abot si Ikay sa ring ba? Sige. Nene. Tulog na. Wang. Wala po dati. Tulog na po. Ah, si partner din. Twang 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 twang. Oh, ako. Wah! Okay, may gani kay na yung mga ni kuan ba mo ali. Ang dili ama, abot na bis dalan ba? Lat na. 1, 2, 3, go! Ah. Wow. Gabi kusgan gi Ikay nge, kaabot gid sa ko ano, pang NBA nga ring. Hindi pag ako kabutan ng ring sa unan. Karon kaabot na ka. Sige. Ako lang. Okay, si Aaron be. Agay! Hallelujah! So, karon na. Ako lang. Pang kuan man ni, pang soccer. At saka dito may bulang na blue. Aman. Ah, gahi. Kablo kung bundak ani. Ah. Ah, master kayo pa rin bay. Nabaya ko. Itsa pa rin. Sige. Na itsa daw na be. Bang, di gyapon kakabot. Di gyapon kabot. Ako dyan. Ayun. Kaya siya. Kung imo siya maigo siya pa. Set pa din. Dagan dito. Igo dayon, bang. Dili ka. Ah, igo na si Kay. Apay set sa akong friend. Ah, shot. Bang. Bang. Maigo ka nun. Ikaw. Hinay raman na. Shot! Hinay raman na nga maigo. Sige. Uy, dulay ate. Ay, dalahin. Unsay pangalan na inyong gidularan? Labay bu. Igo. Sige. Bang! Dagan. Sige, tiray. Go! Ah, wala. Naigo. Unsan sad na? Dakop na sad. Dakop na sad sila guys. Ah. Si Mayra ang abal. Mama! May magkuha oh. May tao deh. Mayra! Tayo, may bata. Alin na, patayon. Hello! Hello, Joyce. Hello, Joyce. Cadang sunset dito guys. Wala papa. Hey. Balik pa rin dito. Wala papa. Wala papa. Batik bata. Batik bata. Batik naman. Papa. Awan papa.
Wala papa? Wala papa? Papa. Ay, no. Hala, mo ilak di ka. Ano. No. Aman papa. Wala papa. Gusto ni kabuto na. Di kabot. Kau sa maging makuha ng kamot. Gano man? Gano ka? Alam ka din nila ka. Nagmaay. Agib. Agib. Hello? Hi, Anabi. Hi. Ano. Hi. Baba. Wala papa. Tumugon po doy. Wala papa. Aman papa. Masuko siya.